Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaog sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya miadto kang Hesus ang iyang inahan og mga igsuong lalaki, apan wala sila makaduol kaniya tungod sa kadaghan sa mga tao. Ug may miingon kang Hesus, "Atoa nagtindog sa gawas ang imong inahan ug mga igsuon, ug buot sila makigkita kanimo." Miingon si Hesus kanilang tanan, "Ang akong inahan ug mga igsuon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si Kristo mao ang pulong sa Dios nga nagpakatao. Tuo mo dili? Hinay man. Ah, kana naa na sa Gospel of John chapter 1, kanang gitawag natog prologue. Niingon si San Juan, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Nya niingon din siya, ug ang pulong nahimong tao. Mo na nga kung gusto tang masuod or mahimong connected ni Hesus, dili igo nga mahimo tang biological sana, mother, brothers and sisters sama aning ni as gospel. Di na igo nga makaambit tas iyang dugo, related ta niya by blood or by race as Jewish, mga Israelites. Dili sad igo ang formal relationship with Jesus, kanang atong gitawag og sacramental nga connection sama natong mga binunyagan nga inig humagbunyag mahimo din tang anak sa Ginoo, igsuon ni Kristo. Dili sad igo ang kining atong pagsigig simba, di ni igo. Unsa magigipangita ni Kristo pagtubag niya diri nga niingon ang mga tao, ang imong inahan og mga igsuon na as gawas gusto makigstorya nimo? Ang tubag ni Hesus, niingon siya, ang akong inahan og mga igsuon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Kani inyong pagsimba dinhi, mamati man mo ron, di ba? Basta wa lang gyud mo ron mga tug. Ngay ka na be, ingna karon na imong tupad, ingna nakadungog kas gibasa. Sige ko na be, ato ko na mong pangutanon, unsa may gibasa sa first reading? Kinsa man tong basahon? Nawa na. Hello na. Unsa may gihisgutan sa first reading karon? Oh, wa na. Mao na. Wa gani mo kapasar sa unang requirement, maminaw. Pero kanang pagpaminaw, dili pa gid naigo. Gipares gyud ni Kristo ang duha, maminaw ug magtuman sa pulong sa Dios. Kinsa ganito ang pulong sa Dios? Na, unsa man mo eh? Si Jesus lagi mao ang pulong sa Dios. Ato pa di ay kadtong maminaw ug magtuman sa pulong ni Jesus. Ah, kana siya. Hain man ron ang pulong ni Jesus, iyang gibilin sa simbahan pinaagi ni San Pedro og sa mga successors. Kinsa may nagtingog ron nga successor ni San Pedro? Karong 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 gutlo, kinsa may nagtingog? Si Padre Siano. Na, no, kay giordinahan ni si Padre Siano aron mosulti og mosabwag padayon sa pulong sa Dios dinhi sa simbahan. Unsa may gisulting, Padre Siano? Palit mo og slot. Mo na mo. Unsa mao mo gud akong gisulti, pamalit mo og slots. Oh, di ba? Duha na nakaklase atong slots nga gitawag og donation slots. Ang Holy Pads para sa atong National Retreat of Priests karong November 7 to 9, tag 100 pesos na per slot. Wala lang ko roy update kay ugma na lang ko mo update kay wala pa tay mga online banking. Nya ang sunod nga donation slot nga bag-o na tong gi introduce ang sa to MMEG, oh, Mother Mary's Enriching Graces, para pod na sa atong umaabot nga pista sa atong segunda patron karong October 5 to 14. Kutob sa nas October 14, 20,000 ka slots na atong ibaligya nga tag 100 pesos per slot. Unya ang sunod, ang investment slot, kaning DSAP, Divine sa to Solution and Prosperity, tag 500,000 pesos per slot na siya. Unsa may tumong ana? Gustos Ginoong ipapalit ng yuta diha skilid. Kining tanan, kining akong gisulting mga slots, unsa man ni siya? Para sa pagtukod sa mga struktura dinhi sa atong simbahan ug sa paghimo sa mga activities nga relihiyoso dinhi sa simbahan, sa manang retreats mga pare o kaning atong pista segunda patron. Unsa may gisulti sa unang pagbasa? Migamit ang Ginoo sa propeta, migamit ang Ginoo ni Ciro, ni sa tong usa, Dario, Artaxerxes, mga hari sa Persia. Unsa may pasultis Ginoo atong higayuna diri aning kaning unang pagbasa nato? Unsa may iyang gisulti diri? Ang Ginoo miingon, "Pasagdi ninyo ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo ug ang ilang mga gobernador nga maoy magtukod pag-usab sa templo diha sa nahimutangan niini." Ang Ginoo de mo sugo gini nga maghimo gitag templo, ang templo sa Jerusalem. Giguba to panahon sa exile nila, na exile sila ngadto sa lain-laing nasod didto sa mga Persian kingdoms, ug ang Ginoo mismo misugo sa mga hari nga isulti ni ninyo nga pabalika sila sa Jerusalem ang mga Hudiyo ug magtukod sila sa templo. Natukod ba wa? Uy, tubag. Wa gid mo maminaw. Purting tukura eh. Busa gitukod pag-usab sa kadagkuan sa mga Hudiyo ang templo sumala sa mga gisaysay nila ni Propeta Hageo og ni Zacarias. Ana, perting tukura. Ngano man gibutang man sa mga hari nga kamong mga katawhan, hain ni nagpuyo ang mga Hudiyo og Israelita, tabangi ninyo sila, gamita ang inyong buhis nga natigom aron paghatag nila sa ilang gikinahanglan nga mga kwarta o mga materialis. Mao ni karon ingon ang Ginoo, Padre Siano, sultihi ra gud ng mga kuan, mga katawhan nga nagtuo nako nga ato ning tukoron ang kolumbari. Nya tukoron taning kumbinto sa inyong simbahan. Ako daghan naman ig natukod ang simbahan na Lord, natukod na gutong kapilinya kani dinhi. Sobra na gud ni 50 milyones ang gasto aning among parokya pagsigi ani og expand og pag-beautify. Sa di pa na kuwang pa na siya. Dako-dako agyod. Ana. Samtang buhi pa ka kay hapit na ra ba ka mamatay. Nakuha mo ba di ay? Ah, sige, paspasan ta ni. Bitaw mo, mabutan na mo sigog hisgot og kamatayon kay murag layo ra man tingaling mga 10 years. One atingali ko eh. Pero may na lang na, mutuman mo, di ba? May lingay mong tupad, na mutuman ka sa pulong sa Ginoo pinaaging Padersiano. Hindi ka no? Oh, yes. Nga naong ba na nagkusmod lang sa unsam na ang tuman-tuman. Di ba? Bulahan mo kamong maminaw. Mga nalingaw kay kustanan ato niya tong abangan ang susunod na kabanata na ay usa ka tawo nga ming text nako. Donor po din nato siya sa miaging katong kato bitang Mother Mary, katong pagtukod sa kapilinya. No, naka-donate po ni siya adto og tag 1,000 man to atong slot ato, ni donate siya og 1,000 ano 500 ka slots atong panahon na ba katong kapilinya. Usa siya sa mi-donate og 500 ka slots nya tag 1,000 per slot. Pila may iyang na-donate? Siya ro sa di mo ka mo kwenta na. So lingaw kay ko ani niya, kay simple ra man gud ni siya nga pagka tao ba, yano gyud ka nang as in di jud ka katuo ba, pero ang iyang gugmas Ginoo murag sobra patingalis iyang bahandi. Na karon nakadungog sad siya aning atong pagtukod aning kolumbari, nga kini ding atong kolumbari kun matukod ni siya, mapalit ni natong yuta diha sa kilid, matukod ang kolumbari, makapatukod ini sa Divine Mercy nya, makapahimo pa gining development dinis parokya, additional developments, makatabang pagyug daghang mga parokya nga nagkinahanglan rog tabang, hasta sa atong archdiocesan nga problema, labi na ng atong utang diha ron sa hospital sa Perpetual Succor ato sa nang bayaran. Kung madayon ning projeka, dako kay ni siyang impact sa atong kaayuhan, labi na dinhi sa ato sang LGU, makatabang pud ta sa paghimo dinhi og mga agianan hasta sa mga drainages. Daghan kay siya kaayuhan kung mahitabo. Lipay kaayo siya, ngin siya mutabang sa ko, "Padre." Nag-text siya nako. Primero ang iyang text, palit ko upat ka slot sa holy sa DSAP. Nga nagkatawa ko niya nako, upat kay bawo ba ka ni siya sa iyang iyang iya ba kang gikwenta og tagpila ning kuan? Kay bawo kung nakadonate siya adtong 500,000, ako nahibaw ba ka ni siya nga kada slot ani tag 500,000 man ni nya. Pagkasunod na sang adlaw, niingon na siya, "Ay, dili lang di ay upat oy, akong himuong napo." Nako, mura man siya komedya. Sus, kay kagahapon iya namang yung gipada ang upat ka slot. Pila man ang upat ka slot? Oh, ni text siya, "Nanas imong bangko, pader, tan-awa." Akong gitanaw, tuag yun. Niingon din siya nga, "Ay, ako lang din himuong 14, oy." Oh, karon ko no, karon atong iyampo, di pa to siya mamatay. Karon ko no, iyang ihatag ang napo ka slots. Nahatag naman niyang upat. Ihatag niyang napo. Muna yung nako abangan ang susunod na kabanata. Kung mahatag bagyod. Why daghang kuti-kuti? Wa mag-ingon hain ang investment agreement unya wa niya analyze ang investment agreement nga, "Uy, unsa man ni, unsa man ni, unsa man ni?" Dili pareha diha ba nga doon na say nanganha nang inquire, daghan kay pangutana, daghan kayog security kani, di ba kuan kani kani kani, di ba kuan maayon tay ani man nya, mura bag pilay i paliton usa ra ka slot, galisod pa gani ni ano ni palit og 14 ka slot, atag diretso nya. Gipakapinan pa niya text nako, "Padre, hinaot unta makatabang na nga mapalit ginang yuta diha sa kilid." Nako, dili gini ingong makatabang, porte yung dako ang tabang ani. Sus, kanindot unta no kung ang ato rong mga parishioners, kamo ba o mga online parishioners, mo isip unta mo nga kining akong gisulti nga kaning mga slots auhag ni sa Ginoo, sama sa pag-auhag sa Ginoo ngadto sa mga katawhan. Ang niauhag pagyud, ang gigamit pagyud sa Ginoo kato mga hari sa Persia, dili pagyud to mga magtotoo. Karon ang nag-auhag ninyo pari ni nga atong Katolikong pari. Nya di pa gyud mo motuo, perti gyud ninyong buanga. Di na gyud mo related sa Ginoo. Di ba? Nanuo man ganito mga dili magtotoo nga giawhag sa Ginoo ang mga katawhan nga mosuporta pagtukod sa templo sa mga Israelita nga ilang mga bihag, ilang mga ulipon. Nituo man kay sila nga di gito mga magtotoo ang nagsulti. Kini pa bang paria nga kasi tan-aw nyo na ko, magtotoo ko dili. Magtotoo ko eh. Sabi mo eh. Sa di lang ko nang ginagmay na to diyang sipyat kamo sa nung sige ra gid mong tan-aw sa tong sipyat. Na masag ko'y sipyat gamay, pero tuo manggigtas Ginoo. Bitaw, mga igsuon, klaro kaayo nga ang Ginoo nag-awhag nato karong panahona. Nganong karon man yung panahona naghimo ta aning medyo katingalahan nga mga proyekto? Wap ani og matuman ning atong project, unprecedented ni dinhi sa atong Archdiocese sa Sugbo nga dunay project nga ingon ani kadako, dunay parokya nga naghimo niining maong mga proyekto nga makatabang dili lang sa parokya kung dili sa archdiocese ug sa other parishes outside the diocese na natay gitabangan dito sa Jolo, sa Masbate, sa Maasin, nakatabang na ta didto. Kita pa naghimo ana, dili ni pagpagarbo, gigamit lang tas Ginoo karon. Nya I hope mutabang mo ani. Wa ko namugos ha, pero klaro kay ingos Kristo, kinsa man gitinuod na kong inahan og mga igsoon? Kana ra gyung naminaw og nagtuman sa akong mga pulong. Kining usa nato ka online parishioner, dili ni nato territorial parishioner ha. Kining nipalit og 14 ka slots. Usa ni katawo nga naningkamot nga maminaw og magtuman sa sugo sa Ginoo. Hibaw kung risgo kay niyang gibuhat in terms of finances, pero para niya dili na risgo basta para sa Ginoo. Insaw niya gastoon ng Padersiano, wa ra ba mo'y gipirmahan, wa ra ba na ginotaryo, ingon ra sa na siyang una-una, basta para na nas Ginoo. Ah, kanindot ana, no? Gigulero ninyo sa inyo. Ug naa mo dito'y 500,000, i-donate dayon na dinhi. O di man na donate, investment man na, tagaan man na natog 25% per annum nga interest. Pero kana atong interest, sukli-sukli lang sa nas atong kalipay, expression of joy. Kung mo palit mo usa ka slot, kay kung mahimo man gud na diha, dako kay na siya ikatabang. Nya mo na kamo sang motabang, tagaan mo gamay nga pahalipay. Pero pwede ra gud nag-ingno ninyo, "Father, simbahan man ni among gikuanan, di lang sa na namo dawaton." Aw, pagkanindot. Di ba? Nganong imo pa man ang dawaton ug wa ka magkinahanglan, pero namo siya nagkinahanglan kay para sad i apod-apod sad sa iyang mga giatiman. Oh, mao nang duna sa toy daghan sang nisaad. Ni aw makagaw, maka sana maka-enjoy sad ta, di man sad na siya sala kung tagaan nato anang maong interest. Di man sad na sala kung inyo nang dawaton kay nakahatag man sad mo og dako kayong contribution kada slot nga inyong paliton. Nako lang ning gipasabot kay daghan kayong kalihukan sa simbahan nga nawa lang sa atong hunahuna tungod kay wa ta motuo nga ang Ginoo mo'y nag-awhag nato niining pagtukod og mga buildings o paghimog activity. Unsa may activity nga gipahimo sa Ginoo human natukod ang ilang templo sa Jerusalem? Dako kayong activity. Mura sa atong segunda patron tingali nga pista. Ah, tanawa oh. Ang paghalad sa templo sa Dios gisaulog sa dakong kalipay sa katawhan sa Israel, lakip sa mga pari ug sa mga Levita ug niadtong mga gipamihag nga namauli na. Naghalad sila 100 ka turong baka. Suna nga nang 100 ka turong baka, imagine kuno na ninyo atubangas templo. Ang ilang templo dako akan ni tingali times 5 siguro ning gidakon ato ilang templo kay dakom to kayo. Anhada sa atong ground, 100 ka turong baka, 200 ka turong karnero, 400 ka nating karnero, ug 92 kalaking kanding. Pagkadako ang hikaya gyud. Anong gipangduka mo diha? Hikay na ni. Sa to pa. Sa ato pa nga nang magpista ta, nga magslat-slata, kani mag-retreat ang mga pari, mga activities kini. So ang ipahimo des Ginoo, buildings and events. Importante kay nas Ginoo basta nakasentro sa pagpalambo, sa pagtuo ug sa atong relasyon niya. Ug mao nay makapahimo natong mga inahan og igsuon ni Kristo. Nagi katapusang lingi. Ingna imong tupad, gusto kang maigsuon ni Kristo? Lingi amay, na gusto ka maigsuon? Ingna palit nagsalat. Karong adlaw mao nay makapaigsuon nato. Palit dayon. Unya unsa may resulta? Mga lipay gitang tanan. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Nalipay ako, nga giingnan ako nila, mangadto kita sa balay sa Ginoo. Gahapon diri ni Ari, pag-abot gyud diri, gakos din siya nako kay tuwa siya sa gawas. Ako lang sang gakos-gakos gamay. Gakos man. Nya hilak dayon siya. Ingon siya, "Sus, pader. Kuan jud kay ko nimo, pader, sige jud kog follow niya, sige jud kog palit og slot." Hikap rin siya sa mga bangko. Nindot gid, pader, oy, kanindot niya nakita gid nako, pader, ang among gi ang akong kanang ang among gidonate ba, ingon siya nako. Oh, gigamit kina nako tanan diri oy. Lipay kay silang muanhi dinhi. Ana. Mo sakto gina. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Ni adto sa silang kapilinya, purti kuno nilang halok-halok dito gyud sa lugar kit nakapalit jud ko ani, nakapalit ko ani. Pero kamo manganhi dinhi, wa gyud kapalit og slot. Kamo mo adto sa kapilinya, wa gyud kapalit og slot na minus kay mo kalipay. Ginay, manindog na ta.